Samdan ang usa ka police intel operative samtang patay ang usa ka most wanted person ug kaubanan nga dunay arrest warrant atol sa pinusilay bisperas sa bagong tuig sa Zamboanga City. Ang maong pagpamusil nakuhaan sa CCTV. Ani report. Sa kuha sa CCTV, makita ang hapsay nga dagan sa trapiko sa kadalanan sa Zone 1 Barangay Ayala, Zamboanga City niadtong hapon sa bispera sa bagong tuig. Taod-taod, makita kining motorsiklo nga dunay duha ka sakay nga mihunong sa daplin sa kalsada kung asa dunay usa ka lalaki nga nagtindog. Apan midagan ang lalaking nagtindog patabok sa kalsada ug didto na nagpinusilay tali sa angkas nga minaog sa motor. Nakalingkod pa sa kalsada ang lalaking mitabok sa pikas lane samtang padayon ang pinusilay. Samtang ang motor mibali na sa luyo sa usa ka sakyanan nga mihunong samtang padayon ang pinusilay. Taod-taod natumba na ang nakigpinusilay nga angkas sa motor samtang padayon ang pagpamusil sa lalaki sa rider nga mitabok sab sa kalsada hangtod mihunong sa daplin sa maong kalsada. Sa investigasyon sa kapulisan, nasayrang usa ka police intel operative ang lalaking nagtindog lang sa kalsada kinsa nagpahigayon og covert duty sa police station Ayala. Giila kini nga si Police Staff Master Sergeant Ryan Mariano. Nakaangkon matud pagkini og igo sa bala sa tiyan atol sa itabo. Hinuon ana kini sa luwas nga kahimtang diyang gipatambalan sa ospital. Samtang dead on the spot ang angkas sa maong motor nga nailang si alias Kashmir. Samtang naigusab sa bala sa pusil ang rider sa motor nga giila nga si Haber Tating kinsa dead on arrival sa ospital. Ang duha pulos residente sa maong barangay. Matud sa Zamboanga City Police Office, target sa ilang operasyon si Haber Tating kinsa most wanted person sa kasong pagpatay sa Region 9. Samtang ang angkas niini dunay warrant of arrest sa kasong pagpatay sab sa Zamboanga City ug sa Zamboanga del Norte. Meron outstanding warrant of arrest si Javier Tating for 2 counts of murder. And after the incident, we also found the outstanding warrant against Kashmir also for murder. So, hindi po nila pwedeng i-deny na may involvement yung kanilang mga members ng family, that of Tating and Kashmir, because meron silang mga outstanding warrant and these are cases involving them in shooting incidents, not just here sa Zamboanga City, pero sa Cebu ko rin yung isang case ni Kashmir. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang pamilya sa mga napatay sa maong pinusilay. Samtang padayon sa pag-awhag ang kapulisan sa publiko nga makigtambayayong kanila kontra kriminalidad. If there are any individuals na alam nila na nagmamay-ari ng baril or mga wanted persons natin, give us the information. We will make sure that you are properly protected. Efren Mama, 1 Mindanao.